Santol ra gud lang gingari dai. Pantublon gani ni oyay guli. Pangtublon gani guli pangbukyuton lagi mutat lagi tanawa. Welcome back sa YouTube channel. Ayan, so medyo pagaw kay Tabes. So mo to dahil ng Wamik Santol bes. Ayan, so oh my god, sobrang saya bes. Oh, sunay lang mga uyaban diri anon. May nang bayo, sniyo. So ayan, magawas na akong pinabongga. Unsa nang kakatulan ako nakita be? Jima. Sana all. Pitulas na mo kay manguli na pud na basol-basol na pud mo niya ipanguli ana. Diyos ko, pa-arti-arti, may mga tsuraan. Nag-video ko man. Hi everyone! Hi guys! Welcome to my guys. Hi Antone! Ari pa gusto nga na pa may daghan good. Pwede na may dog-hit good ay. Uy, ano nga, naglisod man mo. Ingat ako sa linggo. Sander. Sige, go. Sige. Hello. Kurimaw. Ingat ako sa linggo. Tagat mo, guro na. Samday na, bungong. Hinay-hinay taon. Uy, Santol, manggod na siya. Uy, pang-pang, dala sa baba. Dughit pa more, dughit. Bidugit nila day. Bidugit nila day. Kaya yun, kasi mahog-nong ka. Desop! Ayaw ni mo kay ngipon. Asa na mo? Ay, ka na boy. Gilamoy na niya gani. Kasi na kailan eh. Taga-asa ka? Taga-asa gani ka. Taga ko ano siya, taga Caloocan City. Say nga ni mo, kuya. Dong na lang, kay basiguang pa ko ni mo. Na lang. Taga na may ilaha, uy, pisti. Yatag na sa mua. Padong. Kuyo. May dosul. Bantay mo ra. Di aka nang kanay, genre ay daha. Duha ka buo. Oh, dapat dumabot mo galing. Kato pala imong kwaon. Okay. Taas mo ito siya. Umahog, largo ba? Kalagot. Sama ganahan pa ni magiguban yung barkadas niyo. Mura mag ani na lang gud mo da kuno kutob. Ay dito siya yung tuyok sa ubos. Tuyok pa na law. Stick. Ipadugit na ni Jan Rio. Tagalan eh, kung saan eh? Ay kagalisod naman gani yung taon Rio. Okay. Ilaw, manggur ning yawa. Inog na uy. Kando ha niya, tapay usay sa babaw. Isdak ka. Hoy, tinataga ko ito sa busto usang.
Kuha ninyo, bro. Wala ko tagalado sa ako mo. Uy! Piste. Ito ay dito mo. So muna tayo everyone, update for today's video. So pangitaw na ito siya sa buka. So muna to ha. Hoy, pila ito natagak. Ato dapit ang isa. Wow. Kasi tabubuan din ni gatay lagi ni ron. Pero sa ito nyo sa ako in town. So mo ni siya santol everybody. Ayan bes. Santol Bayot. Oh Anthony. Darling, tingin tayo ba? Yes, biga. Ah. Yes. Pili alang, basta ang tagak ko ng mga puni. Bagoy. Mga tagak manggod na. Iyahan eh, sa nagdugit. Sure siya, iyahan. Tapi sudah. Okay ra mo? Mura nyo gingari. Santol na, santol sa inyo? Santol. Hoy, santol sa inyo di ay? Yung nakutuhay ng sabot gabi ba? Ay, sa ang sabot yun di ay? Ano nga? Nga? Pang puno. Papa di. Ba, sige na mga mo to. Naman sila ibutogan po. Princess! So hi everyone, so pasensya kayo no. So santol ra gud lang gingari dai. So pantublon gari ni oyay guli. Pangtublon gari guli pambugtuton lagi mo chat lagi tawa. May kising nga nakaputi, baka kising nga ano eh. Nanguta na ragani kay basin og. Kabungahan, mga rin, kabungahan. Shout out ha, kabungahan, kailan mo rin tawanan, nangawat og santol sa mong lugar. Kailangan niya ang lugar. So whatever ang paulit namin pinabongang bongga no. So ayan. Shita sa baday. Naguna muli. So what's up? So what's up? Muli na may kay Santol, di makabusog. Di ba kabusot ang usara pa jud kabuok? John, mura magkakakuhan John. Ay. Sana mag-extra. Sana all. Iban. Daghan itong uyab day. Yes man. Oo. Pagani. Joke na lagi to. Kabantay na lagi ko ni mo. Doon na lagi ko. Wala kay uyab.